Kini ang akong suliran. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Emily, single ug wa pay anak, taga Pagadian City, Zamboanga del Sur. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong inahan. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Usaw niya aning adobot eh? Ay, pagkabuutan siya sa akong amiga, uy. Buutan nga pagkaanak. Paborito mong ning mama ning adobo day uy. May na lang, panagsaan na to palit ba? Di man sad maayo nga, sigihon. Maog yun. Uy, kumusta naman? Wag ya po'y paramdam ang imuhang igsuon niya. Na, wa day uy. Paita bitaw. Marugyo wa sila pagbati ni mama do. Katugan ning nasakit akong mama. Ako silang gitawgan para pagpahibaw. Wa man lang gyud gani makahun-ahon nagtunol bisag gamay para sa tambal ni mama. Ay, kafaet. Lagi mga anak yun, anak day, uy. Basta bitaw ati manuno na kaayo ang mga ginikanan kay tigwang na, wa nagyoy paki. Malagi eh. Iampo na lang nako sila nga unta. Makahuna-huna sila. Bisan pagduaw naman lang ni mama god. Grabe. Sukad silang maminyo no. Maihap ra gyud ang mga adlaw nga may bisita silang mama. May gani kay waka maliwat nila, day. Na, luuya kas mama ni mo noon pananglit. Na, di gyud na mahitabo day. Kung maminyo man gani ko, ako gyud gihapon kuyugon si mama. Aron ako mao imo atiman niya. Ay, maog yun, day. Sakto yun tayo ka. Ay, kalami, ane. Salamat kaayo, ininak. Way sapayan maoy. Kay bawo baya kung ganahan kay kaana. Giapila na lang sad nakog sapaw aron mo ganang imong kaon. Salamat kaayo na. Unya ma, kumusta man ka dinhi ganiha? Ay, okay ra. Nang limpyo ko, unya ako sang gibrasan ang CR ganina. Mama ba? Gingnan na baya ta ka ha nga di ka manglimpyo sa CR kay dangog. Ay, naunsa ka ba, uy, Emily? Kaya pa nako, day. Tiguang na lang gid kaayo ang imong tan-aw nako sa. Di man good na balaka lang pa nimo. Ay, naghuna-huna. Okay ra ko. Lagsik pa ning inani mo. Sige na, mangaon na ta. Asa man ka? Moadto kog Manila ma. Naami si Binar dito for 3 days. Pero ayaw ka balaka. Na ako'y bayran para maoy mo bantay nimo sang tangwa ko. Ha? Oh, ayaw na lang, oy. Kaya rin ako nga ako rin din, he. Mag-usik-usik lang yun ka sa imong ibayad. Ay dili mo uy. May nagunaw na ah. Ang gusto na ko masiguro nga naa kay kauban din hisam tangwa ko. Nala, sige, God. Ikay bahala, nak. Mag-amping ka din hisam tangwa ko ha. Oo, nak. O ikaw po da, pag-amping dito, ha? Salamat ma. Simenday, duka na, day. Uy day uy. Wabiyate tarong tog. Nya pag-abot na to din his hotel, igo ratang mipahimutang sa tumagamit. Unya na breakfast. Pagkahuman, itso na tayong tagsiminar. Ay, maulagi, uy. Mayunta ka diyo tranong para makapahuway na ta. Nilamin na juga ihigda sa tong rumba. Ay, bakit? Ay, salamat. Salamat makahigda na gitaon tatay. Ay, lagi uy. Pero una ko matog. Manawag una ko sa akong gipabantay ni mama. Mangumusta ko. Ah, sige, sige, day. Hello, ate. Oh, day, kumusta man mo diha? Ay, okay ra, te. Magkikistar kang mama ni mo, te. Oh, day, palihog ko pi. Hello, nak. Ma, musta man ka diha? Ay, niya, okay ra. Padong na kong atog kay nakapanihapon naman, me. May noin ma. Padong na sad may matog din hi kay papagyud mi makapahuway sa kasama pag-abot din hi ganihang buntag. Mao ba? Ay, noon. Nala, sige. Pahuway na lang mo diha. Oh ma,
Good night, ma. Good night, anak. Ay, salamat. Last day na cute nato karon. Og makapauli na ta ugma. Maugid. Ay. Hello? Ilati, si mama ni mo ko ginani ni sa ospital. Ano, oy? Nabuno lang yung osa si ate. Sa Ginoo ko. Lain kayo nga akong gipati nga nakadungog sa maong balita nga nabunal si mama sa banyo. Hilabi pa, kay wa ko sa iyang kiliran ni atong panahon niya. Wagit ko mahimutang ato. Lambi keng ilupad ditso pa uli, ug mo diretso dayon sa ospital. Mao to, paglanding gyud dayon sa akong gisakyang eroplano, may diretso dayon ko sa ospital, ug wa na mo uli sa amo. Unya, Na-stroke ang imong mama tungod sa pagkabunal siyang o. Taas siyang BP ug nakumato siya. Ginoo ko, unsa dok? Kinahanglan una siyang stay dinhi aron mamonitor nato iyang kahimtang. Sige dok, buhat ang tanan aron ma-save ang akong mama dok. Ginoo ko, ayaw intaon pa sa ding akong inahan. Maluoy ka. Noon, mag-ampo lang yun taday. Nga makamatno na dayon si mama nimo. Ay lang ko papagawa sa paglaom, good. Oy, day, salamat sa baha. Nga naa ka nga akong maduulan rong panahon na. Ay, boy, kaso, uy. Bayari na lang doon niya ako kung maka-extra na kapuhon. Salamat gid kay day. Glad nga consciousness mama nimo. Pwede na nimo siyang iuli. Ay, salamat taon dok, uy. Pero, sorry to tell you nga paralyzed ang imong mama. Dili siya makalihok. Unsa dok? Ginoo ko. Sige na, ma. Nga na, pe. Pasensya na kanak. Nakahasol yun ko nimo. Mama, uy, pagsulti anak po. Hinahan man ka. At man man tagit. Kung dili pa unta ko gahi og dili unta ni mahitabo. Ay, good pag-ingon anak ko. Paning kamot hinuon nga maayo ka. Ni arak ko, ma. Dili ta kapasaktan. Salamat. Salamat, nak. Mao ni problema, kaya hangtod karon, paralyzed gihapon ang akong inahan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may hinungdan nga na-paralyze man ang akong mama? Tungod kaha sa iyang pagkabunal? May posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na cute? Ikaduhang pangutana, madaka kung ako siyang ipa-physical therapy? Okay ra ba kaha sa iyang pangidaron karon nga say sinta naman ang akong inahan? Ikatulo nga pangutana, normal ba nga mag-ulang akong mama og perming mahadlok? Kay doon naman ko'y higayon, nga mukalit lang siya og hilak? Tungod ka ni sa iyang nahiaguman? O tungod lang ni sa iyang pangidaron? Ikaupat og katapusan, unsa man nga mga pagkaon na angay para sa akong inahan nga na-paralyze? Makabalik pa ka siya sa normal nga kinabuhi? Unsaon sa paglikay sa akong mama nga magka-bed sores, dili man gyud siya makabarog. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Emily.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa kini nga kong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rini Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, behavioral kay usama na ako ka psychiatrist o mga problema sa ginadling drugas kay usama na ako ka drug addiction specialist. Klase-klase yung pamahagi sa pagpadala sa iyong mga sulat suliran di ka na mo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Masbanya Boulevard, Cebu City. Mga legal ng mga problema ato ni ilimbatahan ng mga tambag niya na. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga simple living reduces stress. Simple living lang ta. Ang atong kwarta o sa kalibor diha ra pod. Og 10 mil, diha pod. 20 mil, og 500 ra, diha ra imong lifestyle. Di kay monobra. Og ang imong makaya multi-cab ra, okay ra na. Makaabot ra magyud kasi mga tuan. Og makapalit ka Rolls Royce, na may pakapin nga payong, okay ra pod. Kapalit ka helicopter na, depende sa imong bulsa. Simple living. Mo na ibasabot og simple living. You live within your means. Di kay manubra. Ang atong magtatampo karong adlaw si Emily, single, taga Pagadian City. May tungod ni sa iyang mama, no? Ang Pagadian City, musta ang mga Sinisa family diha sa Pagadian, mga taga Mulabi sa Buanga del Sur, mga Lumapas, Abelia, Blancia, mga Glipa, muna yung akong mahinumduman mga piliduha, mga Go, musta na ba akong kumpare, Undo Go, o si Fe Go, diha sa Fe Suwan Go, diha sa Mulabi, no? Si Undo Go da sa Leroy o sana sa nang lugar sa Michelle da sa Leroy ba ng lungsod da sa Buanga del Norte ha. Doktora na si sa Villarias no da og si Lloyd Bistil ayuha pag-drive ng imong motorsiklo Lloyd. Okay, so going back to our sender si Emily taga Pagadian City ha. Sweeto kay ng Pagadian City kaya kung balikon lugay kay kung nagdoktor diha sa Mulabi diha may magsuluyan sa Pagadian City, no? Balo ko ng inyong dalan diha gikas pantalan paingon sa ibabaw sa kaon kayo. Diha may mangita may dagsingalong sa una. Lugay na tong panahon. Musta naman ang Padap Road, may out na na-maintain ninyo, no? Ug mga oligaryo family sa Bonifacio, mayong pagpaminaw. Unang pangutana ni Emily. Unsa may hinungdan nga na-paralyze ang akong mama tungod ka sa iyang pagkabunal? May posibilidad ba nga maulian pa siya? Temporary lang ba ni o permanente na gyud ni? Well, kung na-paralyze gyud, posible dako-dakong ugat ang na-involved. So, I do not know what extent naman ang mga work-up nga ginahimo sa imong mama o nakita ba ni siya usa ka orthopedic surgeon. Orthopedic surgeon gyud ang makatubag aning mga pangutanaha gyud no. Kay pagdepende po na silang findings no. Kay kini magong atong tiil na ani mga nerve supply o grabe sa extent ang damage, mao po na nga maka-cause og mobility problem. Especially kung dili will nourish ang sa pasyente, kulang sa mga vitamina, makapahimsog like mga B-complex, makapahimsog sa mga nerve supply. Okay? Sunod yung pangutana, madala ka kung ako siyang ipa-physical therapy, okay ra ba siyang pangidaron karon nga 60 na akong inahan? Okay ra ng 60, ito na tigulang. Akong nabasahan nga libro, old age starts at 80. Pero naabitaw, 60, 70, 80, young old, middle old, old. 60, senior citizen, pwede pa. Naamatay mga weights niya, mga physical therapist, mga expert, mo guide para nga, usa man gud sa hinungdan nga maka-restore back sa strength o sa muscle is exercise. Pwede ra gina siya. Sunod nga concern, normal ba mag-uol akong normal ba nga mag-uol akong mama ug pirming mahadlok? E doon naman gud gayon nga mokalit lang siya hilak ron tungod ka ni sa iyang nahiaguman o tungod lang ni sa iyang pangidaron. Both. Kanang 60 very much functional pa man. Di pa ginatigulang good no. Di mo nang i-reinforce ang psychological make-up strength sa mong mama tingay sa pag-talk to her more often nga ask about what man nakapawuri sa iya para nga ma-address na makapagawas di kay magsigil lang po siya ginuktok di lang po niyo istoryahon
turahan ninyo inyong mama as often as possible para nga na siya masiran sa whatever problem mga naada siyang hunahuna. Ha? Kung sa man na yung pagkaon nga ngayon para sa akong inahan nga na-paralyze, makabalik pa ka siya sa normal na kinabuhi. Kung saan mong paglikay sa akong mama nga magka-bed source, na dili man good siya kabarug. Kung balik ko, ipakita niyo sa ka-orthopedic surgeon. Paglikay sa bed source, kinanglan bali-balihon ni siya o every 2 hours. Muna usa sa mga pamagi sa mga bedridden patient nga di magka-bed source. O kaya limpyado yun. Mawada ang kanang urine nga ma-spill out o hugaw nga ma-spill out kay manay hinungdan sa bed source. Kini bang bed source labi nagtutaas po ang blood sugar, dugay po ni siya maayo. So as much as possible, di kaya na to maka bed source kay mo complicate na ang problema. Infected nya, dugay ni siyang mayuhon. So kung bedridden ang imong mama, ipabali-bali gud siya every 2 hours. Turn out na kay nakutlo nga tulunan, no? Si Emily, diya sa Pagadian, no? Basta naman mga taga-Pagadian, daga mga tupaingon sa Kabasalan, kalimot ko apelido ni Julius. Kaya kauban ko sa Tacloban sa una, Naminyo og mga singson, ha? Okay, once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much. Makananayan ang pagpamina sa itong mga arrangement program. Kasi katag-rating din sa itong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatakaremen. Daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan so sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Hernan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sana dalawa ang puso ko. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining sa kalalaki nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Hernan. Oh, Hernan. Mura na niyo. O, unsa man di pa? Cellphone. Sure ka pa? Nga ako na ni? O lagi, imo na na. Ako lang gipalit aron na kay magamit sa imong perskwela. Salamat kay pa. Yes! Naanagid ko yung cellphone. Di na ko magsigig panghuwam. Malakaw sa ko, ma. Asa man ka? Madto ko sa bungtod. Mangita ko signal. Wa mo'y signal din sa ato, good. Na. Ala sige, ayaw pagpagabi ha. O, ma. Malipay na unta ko nga na ako'y kaugaling yung cellphone. Pero mausa lagi. Hinahal na pa kumuhan sa bungtod aron magkasignal. Sige lang. Ang importante, naan ako yung cellphone. Di na ako magsigig pang humam. Ma, pa, bakasyon ba man? Manang hidunta ko ninyo nga muadto ko sa Davao City. Mag-on sa magkas Davao. Mubakasyon ko sa ilang tiya na Bilma. Sa akong igsuon? O, good ma. Kay, malipay ba sa tiya kung muadto ko sila ha. Nang sa mandong, ato ni pabakasyon nun si Hernando. Sige, pagtuan na. Hernan, Pa, ayaw pa badlong si mong iyan, ha? Dilipay, kabutan ako ha. Bantay bitaw. Pauli din his ato ha. Ngawa pa'y klase. O, ma.
Uy, ang ako madining gwapo nga pag-umangkon, uy. Dayon dong, dayon. Pamina ko, tiya. Ay, pastilan pagkabuutan, gudi mong bataa ka. Uy, nga naman di ay tuod nga ni amang ka. Gisugo kang mama ni mo? Wati ay. Kuhaan ka nang bakasyon lang ko din sa inyo kay laay ka dito sa bukid ko. Mayoy noon, aron ako'y kauban din he. Hinduta din ilang tiya, uy. Bisag unsang orasan, signal. Mag-Facebook ka, bi? Unya, mang-add ko aron na ko'y daghang mga friends. Wala, ni-confirm sa kong ipang-add. Angel ang pangan. Umurag familiar lagi na ko iyang naong. Familiar sa tanak ko, Hernan. Taga din, di ka, Jill. Taga Santa Maria man ko. Bantog ra nga mura na ko nakakita ni mo. Taga Santa Maria sa ka? Ako masad, taga Santa Maria sa ko. Bantog ready ay. Oh, silingan na dita. Jel, okay ra nimo nga samok-samok kon di ka birmi? Okay na, uy. I love you, Angel. Hernan, Manay tinuod, Jill. Sa sige na tog chat-chat o tawaganay. Na-inlove na ko nimo. May chance ka ko nimo, Jill. anya akong sukton ti ka. Dili ko naman pasakitan. Di ka na mahitabo kay love makita ka. Bantay ha. Mo lagi. Anya, unsa man, imo na kong gisugat. Oh, Hernan. Uyap na ta. Salamat, Angel. Salamat kayo. Kumusta, Heart? Kinsa mong gi-heart, uy. Kinsa mo daylain? Di ikaw. Anong nag-heart man ka na ako? Ganahan ko nga, manaytab ka na ina to. Ganahan ko matawag ni Heart. Ang buot pasabutan na nga, Heart ang atong call sign. Okay ra nimo nga. Okay ra nimo, Angel, nga Heart lang ang atong tawaganay. Okay na, uy. Sige. Heart ang atong call sign. Ana ba? I love you, Heart. I love you too, heart. Ha? Last na mong tawag na ako? Oh, Heart. Nga naman. Di abe ako ron sa Davao City. Kay nibakasyon ako dire. Unya, mapauli mo ko hapit. Kay hapit namang klase. Kung nanakos bay, di na ko makachat mo kay wa may signal sa amo good. Wa to po bungtot. Sige lang. Mag-aabot na ko kung kano sa ka mo kontak na ko, heart. Salamat, Heart. Yay, musta mo, Bert? Gusto naman yung bakasyon, Bert? Okay na mga part. Nalingaw ra ko dito sa ilang tiyo. Yay, mag-usab mo ka, Bert? Ha? Sino usab? Okay. Nganong nausab ako nga mauram gyapon ko. Ay, usab yung Bert. Oo, ba? Hindi ko kayo di taas. Saba de ay. Lagi. Hindi ko lagi ka, Bert, ba? Lagi, oo, ba? Oo. Hindi ko lagi ka, Bert, yung taas. Hindi ko yung mata, yung taas mong liog. Saba de ba de? Wag yung lamin ang komedyan mo eh. Timing kayo, Bayernan. Nga, nauli ka. Oh, nga naman. Uy, tanong gabi. Laag ta. Ha? Nga naman ba? Kalimot ka nga, hapit naman ang pista din ni Sato. Ay, diskurun. Oh. Ha? Mga ta. Kay, naidagang gwapa ron. Sige, mula agta ninyo. Gwapa sa ning babae nga bagong abot. Uy, saan ka niya? Bay, nakoy nakita nga chicks. Sure ba? Lagi. Diskarte lang mo inyo diha. Kay manginabuhi sa kung ako dre. Sige, bay. Kumbati niya. Di nila ka kay nakoy ila-ilahon.
Hi, miss. Hello, Pwede ba kikilailan ni mo? Ako rin si Hernan. Maylin. Ikaw rin laging usa. Asam day mong uyab. Papa ko'y uyab, uy. Sure? Tinuod lagi. Papa ko'y uyab. Okay. Kung mo na, pwede dito kang masayaw, no? Timing kayo, kay sweet ang music. Okay rin mo nga, manayaw ta? Sige. I love you, Lynn. Unsa maning imo, uy. Panguyab na ni? Ana-ana, good. Hernan. Baladang maingon ka nga, preskor kay ko. Kay bago ba na nakaila. Niya, nanguyab na din ko nimo. Gani. Paspas kaayo ka. Pero aturang gud gyapon na paingon nga manguyab ra mo ko nimo, di ba? Nya unsa man? May chance pa ko. Unya. Konsugton ti karon. Dili ka ako nimo pasakitan. Ako na isa nimo nga panggaon tagit ka. Sige na lang, uy. Unsa man uyab na ta? O, Hernan. Uyab na ta. Salamat, Maylin. Mo na ni ang inyo, Lin? O, Hernan. Dali, dali. Ay, di na ko, Lin eh. Igor ko nga, nihatod ni mo. So, mapaulin ako ha? Ayaw pagpauli, uy. Di ko ni mo papauli yun? Gabiin na baya. Siba kong maunsa kasdan. Ari na lang katog. Ugma na lang sa buntag pauli. Akuan ka nang basig masag ko ang imong mama nga. Magpadayon kag lalaki. Nangatog naman good sila. Dali na, suda dire. Sige na lang eh. Katog na. Asam ko matog. Diha good sa kong katre. Unya, ikaw. Asam ka to. Tapat ko nimo. Mahadlo ka na ko? Hindi man. Hadugod taon. Sige, magtapad na lang ta. Ako yan eh. Di mo ko makatog. Kalangas ba nimo, uy? Ay, sorry. Di ko makatog, Lin. Parehas data. Di sa ko makatog. Pwede magakos ko ni mo aron makatog ko. Mananghit pa man ka, uy. Nga uyab naman ta. Gakos lang good. Sige ha. Magakos ko ni mo ha. Uy. Ingan ka, magakos ra ka. Ikis malaki ka na ako. Nanginit pa yun ito nga nagdapat na itong lawas ni. Hernan. May nagpasatilan ko sa kumpwato ni mo. Di naging mapuglan eh. Maylin! Maylin! Oy, bago na, oy! Buntag ng day. Maylin! Ay, ano kay ba ni mong ibangon? Ay, kinsa ka? Nga nung naga sa kwarto sa kong anak? Oo, ganun nagdoon mo. Ma? Maylin! Ganun may kauban kang lalaki din sa imong kwarto? Kinsa nila lagi ha? Si Hernan, ma. Akong uyab. Nasago pa. May nahitabo ninyo? Ote? Ay, kinahanglan nga madubag ka sa gibuhat mo sa kong anak ha? Paniyang imo mga ginikanan, kay magsabot mi kung kanus ang kasal ninyo. Kaslunan ka? Oh, Angel. Unsa mong pagkahitabo Namugod kay babae nga gihatod. Unya dito ko makatuog og
May nahitabo na mo. Ug nakitaan ko si ginahan nga nagdugmi sa iyang anak. Mao nang ilaming ipakasal. Ganang gibuhat maniliwan ako, Hernan. Ganang imo mo ko gipasakitan. Sa ilo ako, Angel. Ano yung imong pag-eskwela? Muundang na lang ko ini. Kay makitipo naman ako smiling. Samtang magpaabot mi sa adlaw sa mong kasal. Sa ato pa. Magbuwag na lang kita, ini. Oh, Angel. Sorry kayo. Andam ng tanan, alang sa mong kasal. Kinahanglan nga makikita ko ni Angel. Nganong nakikita man ka na ko. Di ba ingon ka kasunod na ka? Oh, Angel. Ugma na nga mo kasal. O yung ano nakikita man ka na ko? Bisag buwag na ta, pero friend naman kaya punta, di ba? Oo. Nga naman di ay. Ugma na nga mo kasal. Mahimo ba nga mutambong ka sa mong kasal? Sure. Hindi na kita pukan. Maminyo na kita ko. Ayon mo ka sa Angel. Ingon siya, mutambong siya sa akong kasal. Si Angel ka lang ni kanta. Kalain sa kong pati. Kasakit sa kundukan, namati siyang kanta. Nan, okay ra ka? Olin, okay ra ka. Hindi ko mapadas akong ipati. Nainay ka na eh. Kinahanglan di na ko magkunauna ni Angel. Kay maminyo na ko karoon kamay nini. Parang kailan lang. Gamay na lagid og kuwang. Og buto nang akong luha nga naminaw sa gikanta ni Angel. Ug sa akong nakita sa mga mata ni Angel nga gisakitan siya nga nagtanaw nako nga kaslo na. Sa pagkakaroon, focus ako ni Maylin nga akong asawa. Labi na nga may anak nami. Dinhin na ng kutob, og dagang salamat sa pagdagad ng akong tampo. More power sa RMN. Mo kita mga hikalang kaagi ni Hernan nga taga Santa Maria, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan, sana dalawa ang puso ko. Ang mong kaagi gibatan ng sa radyo ni Ricky Porzuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kadapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Baday, 32 anyos, usa ka OFW sa Qatar, apan taga pinamungahan si bugit ko.
Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit kong yuta nga tukuran ko na unta ugbay. Apan, may lain mang may claim. Ingon ini ang mga panghitabo. Ma! Baday. Muhilak naman hinoon nga nauli na ko. Kang mingawan ako ni mo na ko. Lakay ba yung mama? Oo niya, sa mandi na ka mabalik sa Qatar. Ay, si mama, uy. Mapagani pag-abot na ako. Isko to magbalik. Unya na ko mo desisyon, anak ma. Mag-agat ko sa yuta nga gusto na akong paliton. Ha? Kay og, mapalit din ako, ma. Mabalik pagkit ko og abroad. Kay patukura naman niya na nakupay. Kang kinsa ba nang yutaa ang imong paliton, oy? Kuan, si Kap ang nagdeal na ko, anak ma. Kaila ko nun niya ang nagbaligyan ng yutaa. Aw, maayo di ay kay si Kapitan mismo ang nagdeal, ana. Makasalig ka. Maugid, ma. Naibaw kong legit gid ni ma. Maong atuon ko dayon si Kap. Kay makikita sab ko sa tag-iyas yuta. O mutan-aw po ko sa luna, ma. Nauli na gid ay ka, balay. Payo pag-abo. Salamat, Kap. Si Brando di ay. Ang tagya sa yuta. Ay. Mayo pag-abot, ma'am. Ay lang pagmaam na ko, uy. Baday na lang. Kompleto ba sa papilas ng yutaan ni mo, sir? Brando na lang sa ma'am. Baday day. Okay, kay formal sa kahit itong magmamog sir to, eh. Nya, mga silingan naman di ay ta. Pero ang una na kong naibawaan ba nga tag-iyaan ng yuta, sila man sinang Sidra o Noy Timoy, di ba? Oh, sila na ako maginikanan. Og mawalagi, waka na yung taon. Patay na sila. Og na ako gibili ning mong yuta. Kaya ako may nagatiman adto nila dihang mga buhi pa sila. Naramang ka kay papilis anang mong yuta. Oo, niya. Nakapanganin na ako ang titulo. Ngara. Pila gani gidakon aning yuta, Brando? 250 square meters baday. Nya, pila may baligyan ni mo na ako ining yuta, Brando? Nasugdan na gyud nimo papanday ang imong bahay-baday. Maugid, ma. Mamular gid kong balik sa Qatar. Aron mahuman ding bayan, ma. Kaliyog lang, be. Paunong niyang pagpantay na niyo yung bay. Oy. Unsa? Ngano ko no? Kinsay nagtugot ninyo nga magtukod og bay aning among yuta? Ha? Ay, ma'am. Ako naman yung napalit yutaan ni Brando, ma'am. Igsuon ko ni Brando. Og wa may makapirma, uban pa niya mga igsuon nga ibaligya niyang yuta sa among mga ginikanan. Ha? Nakurat ko, sa dihang gisugdan ko na unta og papanday ang akong bay sa yuta ang akong napalit. Kay may igsuon sa tag-iya sa yuta nga mipugong sa construction sa akong bay. Kay wa ko no sila mahipaw nga gibaligya ni sa ilang igsuon. Unya, So na lagi. Pataka mo pamalit og yuta gud. umsod ko magpatakag palit gud pa. Si Kape nagdil ani yuta Mong misalig sab ko. Apan dili lagi limpyo ang titulo. Limpyo man to pa, uy. Na naman ganiinin ako, Bisag tan-awon pa nimo. Pangani itong Brando ang nakabutang sa titulo. Unya, anong hitabo man na nga nang claim pang iyong isuon? Ambot yun anak nila pa, uy. Kung naunsa na na. Sa akong nahibawan sa mga marites ditos barangay nga ilang silingan kaniadto, nga kanang yutaa sa ila yun ng mga ginikanan. Di ba? Kung na, may katungod ang uban niyang isuon. Pero, kanagod ko nung mga igsuon ni Brando, mga burukinta kaayo. Manukol sa ilang mga ginikanan kaniadto. Maong kana ko nung yutaa, gibili ng Brando. Bahin na anang Brando. Unya, kay kanang uban niyang mga igsuong gipanagaan naman kuno na sa ilang mga ginikanan. Dili anang lugara sa laing lugar. O kana kang Brando na nang yutaa.
Mga brukinta gyud ay ng mga igsoong brando. Ay, kagubot ba na yuta ang imong napalit? Oy, baday. O sa to? Gipatawag ka sa barangay. Kay ikiha ko no ko nila og apil pa. Kay ngano ko nung nagtukod ko og bay sa dili akong yuta. Tiyaw mo na. Yaw, saan man ni mo ron? Oy, tubangon ako sila pa, oy. Nadong apil-apil man ko nila na ilang lalis silang yuta, oy. Ganong apilon man ko nila og kiha, ha? Nga bayar man ko si yuta. Apil gyud ka na mong ikiha, ma'am. Kay pataka malakagtukod og bay sa dili ni mo yuta. Ako na lagi ng yuta, ah. Kay ako naman ang napalit. Dili pa na matawag ang imuhang yuta, ma'am. Kay wa may mahibaw nga gibaligya ba di ka na sa amo igsuon. Yuta ba yan na sa amo mga ginikanan? So may bahin gyud mi ana. Pero mahimo bang mohangyo ko ninyo? Nga dili lang ko ninyo iapil-apil sa pagkiha? Ganun iapil man ko ninyo nga iko raman ko mipalit sa gibaligya nga yuta sa inyong igsuon. Apil ka, ma'am, apil ka. Kay ni palit kag yuta nga wa ka makahibaw kinsay tag-iya. Unya nagtukod pag gyud kag bay sa amo yuta. Kap, pwede ba nga ilabas na lang ko nila ini ilang lalis nga managsuon, Kap, uy? Sila nalayo sayap, eh. Kay wagit ko isa ini. Ikaw rabi akong gibaligyan si yuta taon. Ikaw ba yung nag-deal na ko ani, Kap? Unya, samok man din ninyo taa, Kap, uy? Ayaw kabala ka, baday. Kaya may gikuptan ko nga titulo ani yuta. Valid ang pagpalit mo ni ning yuta. Nalangan na noon kong larganik balik sa Qatar, tungod sa kakubot sa yuta nga akong napalit. Nibati na hinoon ko kabalaka, kay giapil-apil naman hinoon ko nila o kiha. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, nakapalit ko yuta nga nakapangan ang titulo kang brando. Apan ang claiman ng uban niyang mga igsuon, kay wa pa ko nun ni mabahin. Dili pa di balido ang akong pagpalit? Ikaduhang pangutana, kung wa pa ni mabahin yutaan nilang managsuon, nganong nakapatitulo man si Brando ini? Posible pa nga gitrabaho ni Brando kining maong titulo o piki ang iyang titulo? Ikatulong pangutana, giapil ko og kiha sa mga igsuon ni Brando kay mipalit ko ko sa ilang yuta ug nagpatukod og bay nga wa sila mahibaw. Pwede ba ko nilang iapil-apil ani nga igo ra man ko mipalit ug wa man ko mahibaw sa ilang kasamok? Ikaupat og katapusan, wa na ko mahuman og patrabaho ang akong bay kay giadto ko sa nagpailang abogado sa igsuon ni Brando nga ipahunong ang pagpapanday sa akong bay. Pwede ba din sila mo pahunong nga gibayran ko naman ninyo taa? Mulargahay ko og balik sa Qatar. Mapiktuhan ba ko ining kasuha? Palihog, tabagyong tambagi ko, kini ang akong suliran, baday. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang tingog nga inyong mapaminaw sa kahanginan ug tungod ako usa ka abogada punto legal ang atong pagkahisgutan karong adlaw. Busa sa mga pangutanang kinahanglan sa kaalam sa mga balaod, no? Attorney Elaine to the rescue gid always, guys, no? So ipadang inyong suwat sa suliran _612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw? Unsa may mga New Year's resolution nato dinha kay patapos naman, hinapos na tuig. Kumusta man ta? No? I hope the year of the fire horse 2026. Ako ba na year of the horse ba ako, guys, no? Hinaot unta nga maghatag hapon nato og nindot, no, nga vibrations, good luck, more blessings and more happiness kanatong tanan nga dili lang gyud unta ta wag tangag paglaom. New year is a symbol of new hope, so ayaw og wa og paglaom, no? Marilyn D. Balili, Che Formentera, Gilay, Colongan. Salamat kayo sa inyong parayong pagpaminaw. Arlene Dalaget, no? Thank you kaayo. Helen Dator.
Sugano Bugos, mo ni ang mga usual listeners nato, Bel Cantila and si Rosie Ababon Limbo ug si Maria Luz Abelia. Hello and greetings ninyo. Thank you for following and liking our page ato ang Facebook account nga Elaine Tantenko Bathan. And please continue to like and follow kini ang Akong Suliran official writers page ug mapaminaw gid ninyo ang ato ang mga nagkalain-laing programa guys. Dili lang sa radyo but also sa Facebook account nato nga DYHPRMN Cebu nga naanay 1 million followers. Yehey! Hinaut unta nga sa 2026 mulambo pa, mudaghan pa ang ato ang followers because that will show unsa kagrabe ang pagsalig paghigugma ninyo sa mga nagkalain-lain nga anchor o sa mga nagkalain-lain nga programa nga gidalit kaninyo sa DYHP. No, tatak RMN good na. No, so quality good kaayo na, and magpasalamat mi ninyo for being with us in 2025. No, we received an award no sa Catholic Mass Media. Salamat kaayo ninyo no for the trust, the support, the confidence. Among paningkamutan nga sa 2026 mas nindot pa ang mga drama nga inyong mapaminaw, mas nindot pa pod, mas tinaw, mas inspiring, mas makahatag og kadasig o kaalam para kaninyo ang mga tambag nga among ihatag ni Dr. Rene Obra sa mga pangutana nga amo ang madawat gikan sa mga suwat sa ato ang mga letter senders ug avid listeners. So salamat kaayo sa pag-uban nato sa 2025, magkuyog gihapon ta sa 2026. Taga Pinamungahan Cebu si Baday nga mao'y letter sender nato karong adlaw guys. Ni padani siyang suwat pinaagi sa kiniyang Akong Suliran official writers page. Wow, naa sa Qatar si Baday. No, maminaw gid ni nato siya sa kiniyang Akong Suliran DYHPRMN Cebu ug sa YouTube account siguro nato ni si Baday. Kinaaman siya sa Qatar. Although taga Pinamungahan ni siya. Naaman ni siya napalit yuta nga tukuran unta niyag balay. Ang problema sa akong nasabtan sa drama na ay lain ni Clay nga ning ingon na siya day kuno'y tag-iya anang yuta nalangan na hinuon siya larga balik sa Qatar tungod sa gubot manggutong yuta nga iyahang napalit. So una niyang pangutana guys, nakapalit ko og yuta nga nakapangalan ang titulo kang Brando. Wow, what a name. Apan, nang claim man ang uban niyang mga igsuon kay wala pa kuno mabahin. Dili ba balido ang iyahang pagpalit? Okay. Akong gikuan sa imuhang drama, wa man gud pug ko kakita sa titulo nga gipatan-aw nimo kung giunsa nimo pagpalit. Remember, kung maminaw mo sa ato ang programa labi na og yuta palit issue, I will always advise you and I will always tell you nga ang kung kinsa ng tag-iya maurog yung makabaligya sa yuta. And kung maura pa makabaligya niya, the best way to know kung kinsay tag-iya sa yuta is kung kang kinsang pangan ang nakabutang dinha sa titulo or sa tax declaration. Kung naay titulo o naay tax declaration, dapat parihugnan ang nakabutang dito, no, as owner. And kung kinsay nakabutang dinha, mauy mo execute o mo pirma sa dokumento sa pagbaligya, which is the deed of absolute sale. Kunya kaning deed of absolute sale, notaryuhan ni, bayran ang buhis para mabalhin nato ang pangan sa titulo ngadto na sa nakapalit sa yuta. Now, ang kaning sitwasyon, mingon sila nga wa kuno nabahin nila man nag-igsuon. Ang akong pagsabot ani is common ni siya nga yuta, meaning to say, posible nga ang ginikanan ni Brando mao'y tag-iya aning yuta unya ni panaw na. Kung mupanaw ang usa ka tawo, mahimo namang tag-iya ang mga tagtungod. In this case, si Brando ug iyang mga igsuon, butang talang na ay usa ka buok yuta nga 1,000 square meters. Upat kab namatay na ang ilang ginikanan, ang title na asangan sa ginikanan. So, kay sila may iridero, sila'y nanunod, sila automatic mahimong tag-iya sa yuta. Now, posible sad nga kay wa pa nabayran ng estate tax, wa pa na nabalihin. Pero sila nagitag-iya ng yuta. Ang pangutana, makabaligya ba si Brando sa yuta? The answer is yes. But, naay dakong but,
ang bahin ra niya ang pwede niyang mabaligya. Okay? So, kung upat sila kami nag-igsuon, 250 ra. Di niya pwede mabaligya ang ubang parte kay ang ubang tag-iya ato, sa ubang parte, ang iya man kung ubang igsuon. So, posible nga mo ni nahimong sitwasyon, no? So, ang atong karuhon, pilay area nga gibaligya ni Brando. Ang iya harabang bahin or ang tibuok. Kay kung iyahang bahin, saktos Brando. Kung ang tibuok, nanubra ang pagbaligya ni Brando sa yuta. Okay? Ang ikaduhang pangutana, kung wala pa kuha pa ni mabahin ni yuta nilang manag-igsuon nganong nakapatitulo man si Brando ni ini. Posible ba nga gitrabaho ni Brando ning maong titulo or peke ang iyang titulo? Okay. Now, di ko kaingon peke ba ning titulo, but you will have to check. Akong pangutana sad, pagpalit nimo gisusi ba nimo sa Register of Deeds na ngayon bakang certified true copy ani nga siyag yun. Now, kung siyag yun ang nakabutang dinha, then you are a buyer in good faith. Kung dili piki ang titulo, unya authentic gid ang titulo pagpalit nimo, then wa kay labot kay ang imuhang limitation sa pagtuo o pag-rely sa authenticity sa dokumento is unsa man ang nakabutang in the official document, which is ang pangalan ni Brando. Kung si Brando ra gid ang nakabutang nga tag-iya didto. Okay? Ikatulong pangutana, gi-appeal ko og kiha sa mga igsuon ni Brando. Kay nipalit ko sa ilang yuta ug nagpatukod og balay nga wala sila mahibaw. Pwede ba ko nilang ma-appeal ani nga igo raman kong nipalit nga wa man ko mahibaw sa ilahang kasamok. Okay. So I think ang gihimo nga kaso, ang gi-file nga kaso sa mga igsuon ni Brando is para mabalik sa ilaha ang yuta, no? Okay. Now, ma-appeal gyud ka in a sense nga kung mo file man gud ta og kaso, kinahanglan apilon nato og kiha kung kinsa tong dili lang responsable sa maong akto kundi ang maapektahan sad sa resulta sa maong kaso. Muna atong gitawag na real parties in interest, no? So, dili ingon nga kontra ka but because maapektuhan man ka, di ka kinahanglan mo pakitag ebidensya, pero og sa maabot na ang higayon nga mohimo ng desisyon ang korte, whether pabor ni Brando og nimo or against nimo maapektahan man ka, munang kinahanglan gid ka ma-appeal. So ayaw nagsabot procedure na as balaod, no, sa pagkihaha ana gyud na basta mo file tag kaso. Ikaupat o katapusan pangutana, wala na ko mahuman o patrabaho ang akong balay kay giadto ko sa nagpailang abogado sa igsuon ni Brando nga ipahunong ang nagpanday sa akong balay. Pwede ba di silang mupahunong nga gibayran ko naman ning yutaa, mulargahay baya ko og balik sa Qatar. Maapektuhan ba? Ni kasuha, dili pwede makapahunong ang abogado. Right now manggod ang sitwasyon ani baday mauni. As long as wala ang titulo naa sa nga ni Brando, sakto ang deed of sale, magpabilin and there is that presumption of regularity sa pagpalit nimo, ikaw gyud ang giilang tag-iya ana, and for now naagid nimong tanan katungod isip tag-iya sa usa ka yuta ug sa sama sa and you can do anything, no, in the property, such as putting up a house, no? Now, unless ang makapahunong ra gyud nimo ang korte, kung naay court order nga kanang gitawag nga temporary restraining order or injunction, kung maingon ang korte hunong, ayaw sa kay ato sa ning susihon kung kinsa gyud tag-iya yuta, ayaw sa padayog tukod din ha, then that will be the time nga mo patuo ta sa korte, kay korte na may nagmando nato. Pero kung ang abogado lang na sa mga igsuon ni Brando, with all due respect, kanang kinsa man ganinang abogaduha, dili siya makapahunong nimo, no? So, pwede gid ka mo padayon sa pagpatukod sa imong balay. But, of course, build at your own risk. Kay, wa sa gyud ta kabaw, basin po gyud naman ni obra kung Brando gyud diring dapita. Tat ako po no better nga imo pong klarohon. Kay, buyer in good faith man ka, nagsaligra man ka sa dokumento nga naa nimo. Kay kung naa gyud titulo tinuod, verify po sa Register of Deeds, di man na nimo sa. No? So, ilang guk doon si Brando.
Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Happy New Year kaninyong tanan. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Hubay, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Regine. Regine, kumusta naman itong akong gisulti ni mo? Hain na to. May bawang na siya ba? Bitaw, naka-decide na ko, Dave. Oo, sa may desisyon ni mo? Yes. Yes? Yes. Gisugot ati ka. Uyab na ta? Oo. Yes! Uyab na mi! Woo! Ay, di na lang ko mahibong nga nuwa ni mo dugay-dugaya. Kay nahibaw ko nga in love yun kaayo ka ng Dave. Imong ba, na puro na lang yun eh. Maogani, ma. Ay, pero nga naman dahil tuod, nga dugay man mo siyang gisugot, nak. Aron may bawaan ako kung seryoso bagit sa diri nako, ma. Kung dili ba sa ingon anak kadali nga mapulan. O gato na lang manguyab sa laing babae. Ay, pero dak, dili biya na mao'y basihan para makaigon ka nga dili na gyud magbinuang ang lalaki. Nahibaw ko, ma. Pero nahatag na ako ni Dave ang akong pagsalig. Og nahibaw ko nga dili ko magmahay. Ikaw nagmayo, ha? Ikaw, gyud. Imog di kong patambukon, ha? Ingunahan na ako kumapanggaan. Basin nun yung biyaan ko nimo kung mutambok na ko, ha? Dili, uy. Bisag malusyang pagka, di ko mubiya ni mo. Sus, storyara na nimo kay anniversary na to karon. Dili, uy. Mo gini tinuod. Happy anniversary, Han. Happy anniversary, Han. Good morning, Han. Good morning, birthday girl. Ay, oo, no? Birthday mo din ako, ro, no? Galingawan pa ka. Magkita taon niya ha, sa paborito na itong restaurant. I-treat ka. Han, mahal man dito, uy. Ganahan ko og simple lang nga birthday celebration. Special ron yung mga adlaw. Mga sige na. Panganaw niya diya, ha? Wow na ka mga alas 11, okay? Okay, Han. I love you so much, Han. I love you too. Surprise! Han, unsa ni? Surprise! Ikaw, gyud. Oo. Happy birthday, anak! Ma! Happy birthday! Thank you. Han, Han, ano ko taong nagluhod man ka diha? will you marry me, Regine? Of course! Yes!
Han, what if kanimo i-theme na to sa atong kasal? Yes, pwede kayo, Han. Bisag kung sa laging gusto nimo, mo matuman. Thank you, Han. Excited ako sa atong kasal. Thank Salamat! you! Salamat! Ako nagit ka. Dugay naman kong imo, good. Akong asawa ba? Kanindot, paminaon. Dali na, maghimo na tag-baby. Ganahan ko kaluha na yun. Amaw. Unsay resulta? Wa gihapon. Negative. Mao ba? Sorry, Han. Okay na. Lukawas ako. Han. Sa namang oras? Wa pagid mauli si Dave. Tagdugay na kayo siyang mauli. Dili man singon ani sa una. Oh. Wa kasi mawadi og gana tungod kay hangtod karon. Wa paghapon mi anak. Mao ka. Oh. Si Kuya Marvin? Pasensya na gid kay day ha. Wa na gid ko'y nahuna-hunaan nga mapangayo ag tabang. Gipabahawa na mo gud mis among gipuy-an. Okay ra kuya uy. Welcome ra gid kaayo mo dinhi ni Karina. Salamat Regine. Dali. Ipahimutan na inyong mga butang. Oh, may nalasad nga niya mo. Aron, di sa may magbingaw gani. Temporary rin ning amo, Dave. Kung makakita mig brato, mamalhin rami dayon. Basta kay welcome ra gid kaayo mo dinhi. Salamat kaayo ninyo Dave. Regine. Kuya? Ngano man ka? Ngano na kinuktok man ka diha? Wa pa kadi mi makapahimutag tarong day. Nang mabdos pagit sa Karina. Uy, mao ba? Okay ra na kuya, uy. Blessing na ang bata. Kami gani, gusto na kayo makaanak pero wa pa mi hatagi. Maayo man mo kay maayo man ang inyong kahimtang. Sige lang kuya. Andam ra gid kayo ming mutabang ninyo kuya. Aray! Regine! Oh, hala. Naunsa man dos Karina? Uy, basig mga anak na. Dali, dadon ako sa ospital. Pasensya na gid kayo ha. Nga kamo pa mo ina di sa ospital. Pero sige lang day. Magdali ko uli inig out na ko. Okay ra kuya, uy. Kami rin bahala ni Karina. Saan naman ang orasa? Wa pa man maabot si kuya. Hello kuya. Salamat kay nanawag na kitahon ka. Asa naman ka? Siri, Oh, kinsa ni? imong number magkatapos ang itawag sa biktima. Biktima? Ngano? Naunsa man ang akong kuya? Nadisgrasya sa motor. O, wala na siya. Unsa?
Karon nga, wala naman si kuya ni mo. Kita na lang mo sagop sa bata. O niya si Karina? Oh, siyempre, ani sa uban na to. Siya man may inahan. Sige. Dili sa dako sila pwedeng pasagdan. Labi na gina nga akong pag-umangkon. Nakatuog man di ko din isalaw eh. Tempa. Nga nung ngit-ngit makayo din eh. Hain man si Dave. Dili lagi ko. Nga naman doon si Karina. Kisa may kasturya niya. Dili gina ko pwedeng padyang imo apelyido sa bata. Ako siyang anak. Nagdi mo ipadala ko pelido. Anak? Unsay imong anak, Dave? Regine? Regine? Unsay buti pasabot ani? Ikaw mo'y amahan sa bata? Dili si Kuya Marvin? Regine, pasaylo ako. Tubag ako, Dave! Sorry, Regine. May nitabo na namo ni Karina. Ug napababdusan ako siya. Salbahis ka! Salbahis ka! Regine, sorry. Pero si Karina na ang importante na ko karon. Siya mo'y inahan sa kong anak. Panglayas mo! Re- Panglayas mo! Iba't ang pangako sa akin, ako lamang ang iyakin. Nagtuo ko nga kung unsa kanindot ang sinugdanan sa among love story ni Dave. Mausad ang ending. Pero lahi. Grabe kasakit ang iyang gibuhat na ako. Humanad to, ni-file dayon ko og annulment. Aron dili na ko makakita pa nilang duha. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Regine nga taga-Hubay, Liloan, Cebu, uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga rekalahan, tunay na mahal. Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangita.